Imagine na mga igsuon nga nagpuyo mo sa usa ka panimalay. Nya kini nga panimalay naay pagdaog-daog, naay pagpihig, naay pag-abuso. Karon unsa may inyong ikaingon bahin ni nga panimalay? Tingali makaingon mo nga kini nga panimalay, kini balaya gubot gyud. O kaha makaingon siguro mo nga aduna gyud inhustisya niya ng balaya. Beno, kita mga igsuon, nagpuyo ta niya ng balaya. Ano nakaingon ko? Tungod kay ang kalibutan nga atong gipuy-an karon puno og hustisya, inhustisya. Beno, ato galing basahon mga igsuon ang Ecclesiastes kapitulo 4, versikulo 1. Handam na? Pwede ko ninyong sundan sa pagbasa nini. Ecclesiastes kapitulo 4 versikulo 1. Dire nag-ingon. Giliso na usab nako ang akong pagtagad ngadto sa mga buhat sa pagdaog-daog ilalom sa adlaw. Ako nakita ang mga luha sa mga dinaog-daog ug walay mihupay kanila. Ug ang mga nagdaog-daog kanila dunay gahom ug walay mihupay kanila. Bino, sumala sa teksto maigsoon, unsa panghitabo ang gisgutan dinhi? Sigurado nga kini naghisgot gyud sa pagpangdaog-daog. Usa may gibati ni Hoba nini. Sigurado nga nakita sab niya ang mga gidaog-daog, nakita niya ang mga luha nitong mga gipangdaog-daog. Ug nakita pud niya nga walay mihupay kanila. Beno, atong hinumduman mga igsoon, kining tekstuha, dugay na kayong gisulat. Gani, kining libro sa Ecclesiastes, nahuman ni siya pagsulat, niadto pang 1000 BCE. Sa may pasabot nini. Kini nagpasabot, nga ang katawhan, alagad man ni Hoba o dili, dugay na gyud kaayo nga nakasinati, ug nagantos bahin sa inhustisya. Ngano man? Anong aduna man gyud inhustisya nga kahitabo gyud tuod? Abi no ang Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 9 maghatag natog katin-awan bahin nining anong naa man gyud inhustisya. Bino dinha sa teksto maigsuon kun yung basahon ng last part ani nagisgutan diha nga ang tao nagmando sa tao alang sa iyang ikadaot. Munang naay inhustisya maigsuon tungod kay ang mga tao di ay ang nagmando sa iyang kaugaling, sa iyang isig kataong. So may but pasabot ni alang kanato karon mga igsoon. Bino nagpasabot lang ni nga hangtod nga ang tawhanong pagmando mo'y naglungtad sa kalibutan, dili gyud matapos ang inhustisya. Ngano? Tungod sa duha ka rason. Una, tungod kay ang mga magmamando sa kalibutan karon dili hingpit. Ikaduha, ang ilang pagmando impluwensyado sa husa nga dautan. Nahibalo na ta kinsa ni nga dautan? Si Satanas. Nga mausab ang tigbugna ug inhustisya. Amo na nga ang pagmando sa tawo gyud mga igsuon magpatungha gyud og inhustisya. Musa makapangutan na ta mga igsuon ba? Mabatunan pag ka nato ang tinuod nga hustisya? Kana nga pangutana, ginapangutana gyud na sa kadaghanan. Bisag kita gani mga igsuon. Og gipangandoy gali na sa uban, ilabi na gyud nadtong nakasinati gyud og inhustisya. No, ngandoy sila nga inta mawala na gyud ang inhustisya og makabaton na sila og paghupay bahin ini. Unya, normal lang pod nga pangandoyon ni sa mga tao no, nga kining pangandoyon nato nga mawala na gyud ang inhustisya. Gani ang Job kapitulo 35 bersikulo 9 nagisgot diha nga kung ang tao makasinati og pagdaog-daog mutuaw gyud na siya alang sa tabang. Nature na gyud sa tao nga kung makasinati gali ang usa og dili maayong kasinatian o kaha makasinati siya og pagdaog-daog o inhustisya, nature gyud sa tao nga mutuaw gyud siya alang sa tabang. Pero pananglitan mga igsoon ingon ani ang mahitabo. Hindi usa ka tawo nakasinati ni siya ginhustisya. Nituaw siya og tabang dinhi sa mayang magmamando. Napoy lain tao
Nakasinati po siya og inustisya. Nangayo po siya tabang siyang magmamando. Unya, naapoy lain tao, nailain tao, daghan kaayo sila. Nga nakasinati og samang inhustisya. Same ra po ang ilang gihimo. Nangayo silang tabang silang magmamando. Nga tao gihapon. Karon unsay mahitabo maigsuon kung dili nila makuha ang ilang gusto. Dili sila makakuha paghupay o dili sila makakuha hustisya sa ilang gipangayuan nini. Sa inyong hunahuna mga igsoon, unsa kahay bation niani mga tawhana nga dili nila makuha ang ilang gusto? Namoy idea? Siguro himuon siguro nila ang samang gihimo diha sa picture nga atong makita. Unsa may naa din ha? Makita nato no ilang mga expression suko gyud kaayo. Walay malipayon nila diha. So, makita pud nato ang usa ka buhat sa pagrebilde. Nagrebilde sila pinaagi sa pagrally or pagwelga. Nganong ilang man ning gihimo tuod? Tungod kay nagtuo sila nga usa ni ka epektibong paagi aron madunggan ang ilang pagtuaw. Gani, diya sa Ecclesiastes 1:15 maigsuon, mabasa nato diha kung ang pagrebilde bagyod ang solusyon niini or makapangutana ta kung epektibo ba ang pagwelga sa mga tao. Basahon gali nato maigsuon ang Ecclesiastes 1:15. Handam na? Dire nagingon. Ang baliko dili na matulid. So sa ibot pasabot sa mga teksto maigsuon. Ang baliko dili na matulid. Sa pag-ilustrar niini, familiar man siguro tatanan og alambre maigsoon dili ba? Nya nakasulay na pod siguro tag tulid ana kana itong mabaliko bitaw nga alambre. Sulay siguro tag tulid ana. Siguro sa atong pagpaningkamot matulid nato na siya. Pero dili nato bugos matulid na nga mabalik nato siya sa iyang original nga porma sa wala pa ni mabaliko. Ingon ana sab ang pagsulbad sa mga tao bahin sa inhustisya maigsoon. Bisag unsang paningkamot ang ilang himuon, dili gyud bugos nga masolusyonan nila ang inhustisya. Ngano? Tungod sa duha ka rason nga tong gisgutan kaganina. Una, tungod sa ilang pagkadili hingpit. Ikaduha, tungod kay ang ilang pagmando impluwensyado ni Satanas nga maoy tigmugna sa inhustisya. Karon naa pa ikatulong rason mga igsoon. Unsa man ni? Sa may ikatulong rason. Bueno, kini siya gihisgutan diha sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 23. Bueno, kung ato nang basahon maigsoon diha nag-ingon nga ang tao dili iya sa tao ang pagtultol sa iyang kaugalingong lakang. Atong una-unaon maigsoon ba? Dili gani iya sa tao ang pagtultol sa iyang kaugalingong lakang musulbad na hinuon sa inhustisya. So atong masabtan maigsoon ba nga dili gyud mulampos ang mga paningkamot sa katawhan nga makabaton og tinuod nga hustisya kun wala ang tabang sa Dios. So unsa may pasabot ni karon? Nagpasabot lang ni nga si Jehova lang ang makahatag nato og bug-os nga solusyon bahin sa inhustisya. So unsaon man ni paghimo ni Jehova maigsoon? Dunay mga pamaagi sa Jehova bahin niini no. Una, ato ning mabasa diha sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 13 ug 14. Palihog gali sa inyong mga Biblia maigsoon atong basahon. Daniel kapitulo 7 bersikulo 13 ug 14. Manandam na dire nag-ingon. Padayon kung nagtan-aw sa mga panan-awon sa gabii ug ania may miabot nga samag anak sa tao uban sa mga panganod sa langit. O gitugutan siyang makaduol sa karaang mga adlaw. O ilang gidala siya at tubangan niya. Siya gihatagag autoridad sa pagmando, dungog o gingharian, aron ang tanang katawhan sa laing-laing nasod o pinulungan, mag-alagad kaniya. Ang iyang pagmando mo'y hangtod sa hangtod, kinidili matapos, o ang iyang gingharian, dili malaglag. Pero, kinsa mga karakter nga gihisgutan din wa man sila nganli. Usa may gipanghimo nila din sige, ilailahon sa nato ang mga karakter din Dinhi gihisgutan nga anak sa tao. O nahibalo na ta niini nga kining anak sa tao si Jesus ni.
So nailhan na nato ang isa. Karon kinsa maning karaan sa mga adlaw. Binukon atong tan-awon ang marginal reference niini maigsoon dalhon ta dinhi sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 12. Atong mailhan dinhi nga kining karaan sa mga tao mauni si Jehova. So karon nailhan na nato ang mga karakter. Unsa may ilang gihimo dinhi? Sa teksto gisgutan nga gihatagan ni Jehova og otoridad og otoridad sa pagmando og gingharian si Hesus. Dayon kining gingharian nga gisgutan dire dili ni siya matapos ug dili malumpag. Abot pasabot lig-on kaayo ang pagkatukod niini nga gingharian. Asa ni nahitabo? Siyempre didto sa langit. So unsay punto sa mao teksto maigsoon? Simple lang. Ang punto niini mao nga si Jehova nagtukod og gingharian didto sa langit ug dayon iyang gihatag ang pagmando niini kang Hesus. Unya kini nga gingharian pod nga manduan ni Hesus magpatungha ni siya hustisya. Karon na pangutana. Diba sa langit man magmando si Hesus, nya magpatunghag hustisya. Daw bi mga igsoon kay ang inhustisya naa man dinhi sa yuta. Unsa may himon ani nga gingharian? Bueno, kini nga gingharian dili lang magmando didto sa langit. So magmando pod ni siya dinhi sa yuta. Busa sa dili madugay mga igsoon, kini nga gingharian magmando pod diri sa yuta. Dayon pulihan niini ang mga gingharian sa tanang tawhanong panggobyerno. Tungod niya na mutungha na gyud ang hustisya. Karon unsa man klase sa pagmando ang atong madahom bahin niini maigsoon? Unsa man nga klase sa panggobyerno tuod? O sige, basahon nato maigsoon ang Isaias kapitulo 9 bersikulo 7. Andam na, dire nag-ingon. Ang pagmando padayong mulambo ug ang pakigdait walay katapusan sa trono ni David ug sa iyang gingharian aron kini lig-ong matukod ug mutunhay pinaagi sa hustisya ug pagkamatarong. Sukad karon ug hangtod sa hangtod himuon gyud kini ni Jehova sa mga panon tungod sa iyang kasibot. So, unsang matanga sa pagmando ang atong madahom maigsoon? Sumala sa teksto? Maka siguro ta nga kini nga gingharian usa ka matarong nga gingharian. Unsay patungha niya? Sumala sa teksto? Hustisya. So karon mga igsoon, sa unsang paagi man nga mapatungha niini nga gingharian ang hustisya? Di ba gihisgotan nato kaganina nga kining gingharian na mupuli sa tanang tawhanong panggobyerno o tawhanong gingharian. Sa nahisgotan na pud nato kaganina diya sa Ecclesiastes 8:9 nga ang tao nagmando sa tao alang sa iyang kadaot. Bot pasabot nga ang tao nagpatunghag inhustisya. So karon kay pulihan naman ning kining tawhanong panggobyerno og langit nun nga gingharian, sigurado nga maapil pod og kawala ang inhustisya. Okay, wala na inhustisya, mutungha na pod ang sakto, ang hustisya. So hangtod nga ang tawhanong pagmando maigsuon naglungtad pa dinhi sa kalibutan, dili gid matapos ang inhustisya, dili ba? Busa panahon nga ang gingharian na sa Dios ang magmando, dili na ta makaingon nga napay inhustisya na. So mawala na pud ni. So karon ang pangutana mga igsoon, nganong makasalig ta nga mahimo gyud ni Hesus o gusto gyud ni niyang himuon? Nganong kumbinsido man gyud ta nini? Tungod na kay gipakita sabna ni Hesus sa dihang dinhi pa siya sa yuta. Gani sa iyang pagministeryo dinhi sa yuta, wala siya nagpasiugda og mga reforma lang diya sa katilingban or reforma sa politika. Wala siya nag-ingon nga sa dihang dinhi pa siya sa yuta. Wala siya nag-ingon nga kini nga butang ato ning tarungon, kini ato ning kuhaon. Wala. Unsa iyang gihimo? Iya na hinong gitudluan ang iyang mga sumusunod nga musalig sa gingharian. Unsa pay rason ngano nga kumbinsido man kita nga himuon gyud ni Hesus? Do kay makita pud ni nato diha sa iyang paagi sa pagsangyaw. Unsa may unang usa sa mga tema ni Hesus sa diyang magsangyaw siya maigsoon? Sigurado nga moingon mo nga bahin sa gingharian. O tinuod na, no? Nga naay mga record diha sa Biblia nga nagpasiugda nga si Hesus
nagsangyaw gyud sa gingharian. Pananglitan. Kung natong basahon bitaw ng Mateo kapitulo 4 bersikulo 23, unsa may gisgotan diha? O si Jesus nagsangyaw og nanudlo bahin sa gingharian. Lain pa. Ang Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 naghisgot pod kanato nga si Jesus nagtudlo sa iyang mga sumusunod bahin sa pagampo. Unsa may gitudlo niya bahin sa pagampo nini? Iyang gitudloan niya yang mga tinun-an nga iampo nila ang gingharian nga moabot naon niya dinhi sa yuta. Unsa pa? Sa gibantog nga wali ni Jesus sa bukid nga na-record diya sa Mateo 5 hangtod sa kapitulo 7. Unsa may gisgutan niya diha? Gisgutan niya ang gingharian. Balik-balik niya ang gisgutan ang iyang gingharian. Niya ang paagi sa pagsangyaw ni Jesus maigsuon kay ginabalik-balik niya ang mga punto nga gusto niya nga mahinumduman sa iyang mga tinun-an. Abot pasabot nga gusto gyud ni Jesus nga mutatak sa una-una sa iyang mga sumusunod ang bahin sa gingharian. O dili lang ang bahin sa reforma. Karon makita sab nato ning gusto gid ni himuon ni Jesus maigsoon pinaagi sa iyang mga milagro dinhi sa yuta. No? Kung unsay iyang himuon unya kung mahimo na siyang hari sa gingharian pananglitan. Kining gihisgutan dinhi sa Mateo kapitulo 14 bersikulo 17 hangtod sa 21. O kini nga record naghisgot ni siya bahin sa usa ka higayon nga gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga lalaki. Wala pa labot ang babae yung mga bata nini. Pero apil sila nga gipakaon ha. Wala lang sila na-apil sa ihap. So unsa may leksyon nani nga atong makuha maigsoon? Ang leksyon nani nga dagaya og abundang pagkaon naon niya ang atong madahom pag-abot sa gingharian. Dili na ta maguna-una kung unsa pa atong kaunon ugma. Unsa atong kaunon sa sunod adlaw. Dili na ta maguna-una niya na. Tungod kay nahibalo si Jesus ingong magmamando kung unsaon niya pagpakaon ang iyang gimanduan. Lain pa. Dinhi sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 35 sa 43. Kining asoy naghisgot bahin sa usa kay gayon nga giayon ni Jesus ang taong buta. Unsa mang leksyon nga tumakuha nini? Makakuha tag leksyon nini nga ayuhon gyud ni Jesus ang tanang sakit, dili lang ang buta, tanang klase sa sakit. Unsay madahom nato ani pag-abot sa gingharian? Makadahom ta nga wala na gyud taong moingon masakiton siya. Ang tanan na healthy na ang lawas sa mga tao pag-abot sa gingharian. Karon, unsa pang ubang plataporma ang atong madahom pag-abot sa gingharian sa Dios? Beno, basahon gali nato maigsoon ang Salmo kapitulo 72 bersikulo 12 hangtod sa 14. Kini usa ni sa mga plataporma ni Jesus unya, no? Kung andam na dire nag-ingon. Kay luwason niya ang kabus nga nagtuaw alang sa tabang. Ingon man ang timawa og si bisan kinsa nga walay magtatabang. Maluoy siya sa timawa og sa mga kabus, og luwason niya ang kinabuhi sa mga kabus. Luwason niya sila gikan sa pagdaog-daog og kapintasan, ug ang ilang dugo mahimong bililhon sa iyang mga mata. So, unsay himuon ni Jesus maigsoon? Unsay plataporma ni Jesus? Base sa teksto? Maka-conclude ta nga himuon gyud ni Jesus ingong magmamando sa gingharian ang wala mahimo sa tawhanong mapagmando. Pananglitan, di ba gisgutan nato kaganina maigsoon ng Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 1 nga nakita ni Jehova ang mga tao nga gidaog-daog nga walay mihupay nila. O pag-abot sa gingharian sa Dios, di ang kinina magmando sa yuta, mausab na. No? Sumala sa gibasa natong teksto kaganina, si Jesus maghatag siya kaluwasan ni adtong mga gidaog-daog o nakasinatig kapintasan. So, ubos sa pagmando sa gingharian maigsoon, mawala na niya ang inustisya, wala na'y pagpihig, wala na'y pag-abuso, wala na po'y pagdaog-daog. Sama sa makita nato diya sa picture mga igsoon. Unsa inyo makita? Unsa inyo masabtan din ha? So kini nga picture ang setting ani nga panahon ani nga nagmando na si Jesus sa yuta. So unsa pay makita ninyo sa panagway sa mga tao? Siguradong nagngisi no.
Nga nagngisi man, malipayon gyud na sila. Unya, makita pud nato nga nagkahiusa ni sila. Ngano man, tungod kay kung atong matikdan pag-ayo, naggikan man ni sila sa lain-laing rasa, naggikan sila sa lain-laing tribo. Pero unsa ilang gihimo? Nag-awayay ba sila? Wala. Nagkahiusa sila ubos sa pagmando ni Hesus. Unsa pa? Aduna po'y pakigdait nila o panagiusa. Ngano man, kung atong tan-awon diha maigsuon, nagsagol ang mga puti, ang mga itom, ang mga dili kayo puti, dili kayo itom. Walay segregation, no? Wala sila gipalinya nga. Kamo mga puti, dinhilang mo ha. Mga itom, dinhilang mo. Wala. Nagkahiusa silang tanan. Nagpasabot na nga patas na unya ang pagtratar sa tanang rasa ug sa tanang tribo. But pasabot nga wala nay diskriminasyon pag-abot sa gingharian sa Dios. Unsa pa? Dili na doon na po'y panagiusa sa mga katawhan may labot sa pagtuo ug pagsimba. Nga makaingon man ta. Tungod na, kaya ang mga tao unya nga manduan ni Hesus dinhi sa yuta, mapuno sa kahibalo bahin kang Jehova. Ug wala na lain-laing relihiyon nga mulungtad pa didto sa gingharian. No? Tungod kay usa na lang kapaagi sa pagsimba ug pagtulunan ang atong magpabilin. Karon, kini maigsoon nga atong gipanghisgutan, mahitabo ni siya sa umaabot pa. No? Sa future pa, wala pa ni siya nahitabo karon. Busa ang pangutana mga igsoon, unsa may atong mahimo sa karon? O sa unsang paagi makalahutay ta sa inhustisya karon. Bino, bisan tuod og naghisgot ta ganina no nga dili gyud nato bugos nga mawalang inhustisya. Pero dunay mga paagi nga ma-minimize nato ang inhustisya. Dunay mga paagi pananglitan kung atong basahon ang Proverbio 22:3, makita tag usa ka masabtan nato ang usa ka kining kaalam no. Kung nato ning basahon, palihog gali sa inyo mga Biblia maison. Proverbio 22:3. Dili nag-ingon, ang taong maalamon nakakita sa kapiligrohan og mulikay niyana. So unsa man prinsipyo nga atong masabtan dinhi? So gisgutan diri nga kun ang usa ka tawo nakakita sa katalagman o kapiligrohan, mulikay. Nagpasabot na nga usa siya ka taong maalamon. Busa, angay sabtang magmaalamon maigsuon sa nga atong ilhon og likayan ang bisan unsang sitwasyon nga posibleng makabiktima nato sa inhustisya. Pananglitan ngon ani. Nahibalota nga kining usa ka lugar o usa ka dalan daghan nga krimen nahitabo niana. Unya makita pud gyud nato nga nay mga tulisan, nay mga kriminal nga gaatang ani nga dalan. Pangutana, moagi ba ta na ni nga dalan? Sigurado nga dili. Ngano? Tungod kay magmaalamon ta sa pag-ila o paglikay sa sitwasyon nga posibleng makabiktima nato sa inhustisya. Karon pananglitan maigsunog wala gyud nalikayan. Bisag unsang paningkamot nato no? Wala gyud nalikayan kay namay mga gitawag nato nga wala damhang mapanghitabo. Wala gyud nalikayan na biktima gyud tag inhustisya. Unsa may atong himuon? Ang prinsipyo sa Roma kapitulo 13 bersikulo 4 makatabang nato bahin nining bahina no. Pwede tang mangayog tabang sa legal nga paagi. Pwede tang mudangop sa mga gobyerno. Dili sayop ang paghimo niya na gani sa karaang panahon si Apostol Pablo nangayo man pud siya og tabang sa gobyerno sa Roma. Ug gitabangan siya. So kita pod pwede pud tang mudangop sa legal nga paagi. Pero kumusta pa nang litan maigsoon kung nidangop gyud ta sa legal nga paagi? Nidangop ta sa gobyerno alang silang tabang pero wala nato nakuha ang hustisya. Sakay pwede pa gyud natong himuon. Makatabang nato ang teksto diya sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 6 ug 7. Ato galing basahon maigsoon. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 6 ug 7. Diri nag-ingon. Busa, paubos mo ilalom sa gamhanang kamot sa Dios aron bayawon mo niya
sa gitakdang panahon. Samtang inyong itugyan ang tanan ninyong kabalaka, kay gimahal mo niya. So siya ito makatunan sa teksto. Okay, tambagan ta ni Apostol Pedro, nga iampo nato ang atong gibati kang Jehova nga Dios. Ano? Tungod kay nahigugma si Jehova nato. Okay, nahigugma man si Jehova nato, sigurado nga tagan-an gyud ta niya sa nahiangay nga tabang. Unsa man nga tabang ang ihatag ni Jehova? Pananglitan diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 9. Nagisgot diha nga si Jehova mao ang manimalos para nato. Pananglitan kung nakasinati gyud ta og inustisya maigsuon. Sumala sa Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 1, nakita ni Jehova ang matag luha nga mugula diha sa atong mga mata. Nakita na ni Jehova, dili na niya kalimtan. Og manimalos gyud siya para nato. Panimaslan ta niya sa gitakdang panahon. Busaon sa may atong mahimo karon mga igsoon. Karon pa lang, ugmaron na nato ang giisgutan diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ug 23. Unsa may giisgutan dinhi? Kini nagisgot bahin sa bunga sa espiritu. Sama sa taas nga pailob, pagkabuutan, pagpugong sa kaugalingon. Nganong makatabang man Tungod kay kung ato ning ugmaron, kini nga mga hiyas makatabang nato nga magpabilin tang kalmado dihang magatubang ta og grabeng inhustisya. Ug busa, malikayan nga mo grabe gyud ang kahimtang, pananglitan. Kung gibuhatan ta og dili maayo. Sige, elevate na to. Gibuhat ta og dautan gyud kaayo. Unya sa atong kaugalingon gipaningkamutan nato nga mapakita nato ang bunga sa espiritu. Unsa kay mahitabo maigsoon sa inyong unahuna? Sigurado mapadapat nato ang Roma kapitulo 12 bersikulo 17 nga dili nato balusan ang dautan og dautan. Og kay dili man ta mo balus og dautan, ang resulta niini dili gyud mo grabe ang kahimtang. Bueno, kung ugmaron sab nato ang hiyas nga gugma maigsoon, kining gugma sa isig ka tawo, mahimong malukmay po nato atong kaaway, pananglitan. Di ba gitudloan man ta ni Hesus nga higugmaon nato ang atong mga kaaway. Usa sa paagi nga atong mahigugma ang atong kaaway, pinaagi sa pagpakaon sa ila kung gigutom sila, paimnon sila kung giuhaw. O sa inyong hunahuna ang maigsoon, unsa kay bation ini mga tawhan na nga atong gihimuan ni ana. Sigurado nga malukmay gyud nato sila. So madaog nato sila pinaagi sa buhat, sa pagbuhat og maayo, no? Sumala sa Roma kapitulo 12 bersikulo 20 ug 21. Karon mga igsoon, atong basahon ang katapusang teksto dinhi sa Roma kapitulo 15 bersikulo 13. Kung andam na, dire nag-ingon. Hinaot nga ang Dios nga naghatag og paglaom magpuno sa inyong kasing-kasing og kalipay og kalinaw tungod sa inyong pagsalig kaniya. Aron mulig-on pagyud ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Binunsay atong makuha nga punto sa mga teksto maigsoon. Masabtan nato nga kun mosalig ta kang Jehova, sigurado nga hatagan gyud ta niya og kalinaw og kalipay. Kanus-a? Karon. Bisan pag nag-atubang taog inhustisya niining panahona. Busa maigsoon, angay natong palig-unon nato ang atong personal nga relasyon kang Jehova o kang Hesus o ang atong pagtuo sab sa gingharian nga magpatunghag tinuod nga hustisya. Kung ato ning buhaton maigsoon, sigurado nga dili na gyud ta mangutana kung mabatunan pa baka nato ang tinuod nga hustisya.